mabungahong kagabhion mga igsoon. Live gyapon ta bisan late kay gikan mi na may lakaw sa akong asawa. Okay, so nami giadto katong akong gi-post ganina igsoon ing bisita mi sa katubitong fallen hero na to no, atong usa sa police officer nga nakalas sa nahitabo nga enkwentro. Giadto na mo. No, kay ako amang classmate ang iyang maguwang classmate nako sa una sa pagkapulis. Kanya bago pa mi naabot, dili pa mi dugay naabot no. So nanihapon mi nya nagmag-live ta. Busog ba no? Mayon before ta matulog igsoon mamalandong tas pulong sa Ginoo. Before ta matulog nindot ning maminaw tas pulong sa Ginoo aron nindot kayo ba no? Before ta mo piyong makauna tas Ginoo. Amen. Makauna-una tas kamaayo sa Ginoo. So ato nang i-share igsoon ako sa diri mag-share nako. So pwede na mo mag-type dia og add followers at highlights at everyone. Pwede na ninyo i-mention yung mga higala. Okay? Maayo ning karong kagabion atong ipakatag ang pulong sa Ginoo. Good evening, Pastor. Watching here from Polomolok, South Cotabato. To God be all the glory from Sister Jessica Labuga Lingat in Clonar. Okay. Thank you, Sister. God bless. So ako sana i-share so na okay, done sharing mga igsoon. Kumusta ang iyong adlaw igsoon? Sa mundo eh. Okay? So shout out mga OFW diha sa lain-laing kanasoran, no? Mga siman, mayong pagtanaw niyo igsoon. So this time we have 93 viewers. Pabton sa natog 100 nga banti ta. So shout out ta, okay? Okay, so akong gi-shout out ang tanang mga inmates kanunay man na no. Special gyud man ako mga igso no. Sa lain-lain nga mga BJMPs, i-general lang ako no, i-general lang ako tanan. Tanan mga inmates, mga piniriso na amo sa akong pagampo. And then mga jail warden, jail officer, shout out nako. Kanang kapulisan, especially katong mga kapulisan nga naaron dito sa kuanay. Na dito sa katubitong getuan na mo ganina nga naay sa balay sa akong classmate na may mga nag-duty dito nga mga kapulisan. Okay, sa balay sa katong naay police officer nga namatay ba tungod sa niaging enkwentro. So ganina daghang kapulisan dito na yung mga amigo nako dito, no? So akong gi-shout out sila nga dito. Salamat kayo sa inyong presensya anang dapit, no? Isip pag duyog sa kasubanan, kagulanan sa tuang igsoon, no? Nga nakalas, okay? So shout out brother Sir Libens Ibardo Cabrera from Oroqueta City Jail, okay? Shout out sa si Kuan B, Brad Jojo ning tan-aw karon ako ang na-address sa simbahan.
Kauban na mo sa church. Shout out pastor sa akong iyaan o uyuan sa Minglanilla, Alisaka family and Kabalan family and so many Ibarle. Sakto ba ko, Brad? God bless. Thank you, Brad, sa imong pagtanaw. Okay? So, again, shout out anang kapulisan nga on duty karon. Inaamos akong pagampo. Nga dili lang ta palabig shout out kay gabi na kayo. Okay? Unya kuanday atong mga Philippine Army, okay? Mga military nga nagtanaw karon shout out tanan. Okay? Unya before we pray, before we start, igsoon ako dahil gipasalamatan tanang mga subscriber na to. Unya nasa tay mga star sender, thank you kayo no. Kabalo na mo wala jud ko nangayo ninyo igsoon. Salamat kayo tanan no. And sa ato ang 134 viewers, thank you so much. Ug sa ato ang 80 plus followers sa Mabungahong Kristohanon. Shout out, okay? So, 80,300 400 plus ang ato ang followers, no? Timaya sa Ginoo ng tanan. Okay? So, anyway, before we pray, no, akong i-share ang ato ang topic karon mga igsoon is about the will of God. It's about God's way. It's about God's plan sa atong kinabuhi nga usahay dili na to masabtan, no? Ganina ni ngadto mi sa akong classmate. Sa akong classmate katong namatyan ba nga pulis. Ako siyang gignan nga ngani guni Brad. Nay mga pangitabo sa itong kinabuhi nga sakit kayo di ta kasabot nganong gitugot sa Ginoo. No pareha nang namatay karon nga pulis ikson sa enkwentro, 30 years old pa, bata pa kayo. Nya bag-o pa na nahuman dito si Bo diri na sa Bohol. Nay nga na timingan nga na bitaw so maglibog ka kay buutan, ana bitaw niya. Naa daw mga salbahis kay nga wa man hino na kalas. Masamang damo mahirap kun mamatay, di ba? Nay mga ingana ba no? So mao ni atong topic karon nga nay mga panghitabo sa tong kinabuhi nga dili ta kasabot pero God is working. God is still working. Pero usahay tungod sa kamaalamon sa Ginoo, He is the God of wisdom. Okay? So usay dili na to matugkad ang iyang plano pero atong timan-an igsoon ang plano sa Ginoo usay sakit. Usay dili ta kadawat pero maayo na para niya kay perpekto man siya. No? Mao na igsoon, mao na tong topic karon. Okay? So before we proceed, mag-pray sa ta. Okay? Let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-welcome ang iyang presensya, iyang gahom igsoon. Ato siyang i-invite sa ato ang pagabuhaton karon nga mupataliwala, mupatunga igsoon para victorious ta. Amen. While waiting for the others, kay uban wa kabantay, no? So this time we have 160 plus pa, no? Usually maabot man kitag 200 to 300, okay? So let's pray. Hallelujah. Thank you, Lord God. Father in heaven, again, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another opportunity, another great privilege that you have given sa matag usa kanamo Ginoo ning taknas kagabion. As what I have said, Lord, dili tanan karong taknaan ay higayon, nay panahon, nay chance nga mamalandong sa imong pulong. Apan salamat Ginoo kay nining taknaas kagabion gitagaan na usab minimog higayon Ginoo nga mamalandong maghisgot sa imong pagkamaayo, maghisgot sa imong balaang pulong. So Lord, as always Lord God, before we listen to your word, before we meditate your word this evening, limpyuhi usa among kasing-kasing Ginoo. Limpyuhi, hinlui mi Ginoo, himo aming takos, himo aming angayan, mamati, mamalandong sa imong pulong. Kung na may mga butang sa among kasing-kasing karon Ginoo, wala mi makabantay, wala ka nalipay pasayloa mi Ginoo. Himo aming angayan. And then I pray Lord God, as we meditate your word this evening, as we listen to your word this evening Lord God, tagay mig teachable heart. Kasing-kasing nga magpatudlo, magpakorek, madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan. Andam mo sunod sa imong pulong Ginoo. Father God, you alone will be glorified this time. Walay relihiyon nga maisa, walay tao nga maisa, walay grupo, walay simbahan, walay pundok nga mataas karon, kundili ikaw lamang Ginoo. It's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, again, we adore you, we glorify you this time. We honor you, Lord God. We magnify your name. So ikaw among ipataas pasidunggan ining kagabion. And Lord God, I pray as we proceed, tagaimig
Kaalam nga langit nun, Ginoo. Kaalam nga gikan kanimo kay nasayod kami nga dili na mo matugkad imong pulong gamit sa among kaalam nga kalibutanon or tawhanon. So Lord God, right now I pray heavenly wisdom. Tagai mi ana Ginoo og lamdag sa Espiritu Santo. And of course, Lord God, we pray peace of mind right now. Nga walay laing ma-focus, ma-sentro, ikaw lamang, Ginoo. And right now, I pray to all of the viewers right now around the world, Lord God, in different places, different countries, and kutob sa makakita ani, makadungog, ug maabtan ani nga live, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to each one of them. And I pray, Lord God, ikaw yun, Ginoo, magpabati sa imong gahom. Yes, presensya sa tanang makadungog ug magkakita nini, Ginoo. Hikapa, Ginoo. And Lord God, again, you alone will be glorified this time. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, Ginoo. Holy Spirit, mamuhat ka. Have your way, let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Okay, so we're almost 200 viewers. 195 viewers this time, okay? So, thank you for mentioning your friends and loved ones in the comment section, mga kaigsuunan. God's plan is not to harm us. Amen. Redirect our life to be abundant. Amen. Sakto kaigsuon. Okay? So, let's proceed. Let's start. Kay hapit naman ta. 199 naman. O, 201 na. Okay? Padayon ta. Okay? So, nga to ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan karon mga igsoon. Makita, mga igsinulat ni siya ni Prophet Isaiah. Okay? Nga anha makita sa Isaiah 55, versikulo 9. Okay? So, nag-ingon diri si Prophet Isaiah igsoon. Wait sa... Okay? Ingon diri si Propeta Isaiah sa Isaiah kapitulo 55, versikulo 9. Nag-ingon diri, kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta. Okay? Ang akong mga laraw habog kaysa inyong laraw. Okay? Ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Again, akong balikon igsoon, Isaiah kapitulo 55, versikulo 9. Nag-ingon yung balang kasulatan igsoon. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta. Naman tas yuta. Tos langit ang tos taas ang langit. Ang akong mga laraw habog kaysa inyong laraw. Okay? Manigingon sa pulong sa Ginoo. Ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Okay, so tonight, igsoon, this evening, giremind ta sa plano ni Lord. Giremind ta ni Lord kung unsa kadako, kataas, kahabog, katalagsaon, kapinasahi, ang iyahang laraw sa atong kinabuhi. Ang iyang hunahuna sa atong kinabuhi. Okay? Una nga linya, gingon rin ni Prophet Isaiah, kay sama nga ang kalangitan habog sa yuta. Kabalo naman tano. Bata pa lang ta, asang langit, tudlo tas taas. Asang yuta, dire. Okay? So, ang balang kasulatan nag-ingon igsoning taknas kagabiyon. Ingon daw nga ang langit, kalangitan, habog pa kaysa yuta. Ingana sa daw ang laraw sa Ginoo nato. Habog pa. Kabalo naman tayo igsoon nga kita, matag-usa, naagitay mga laraw sa atong kinabuhi. Natay mga pangandoy, mga tinguha, mga plano, mga gusto, mga ambisyon. And of course, ang atong mga laraw, atong mga plano, atong mga gusto, atong tinguha, atong ambisyon, puro gina maayo. Puro gina nindot. Puro gina para mahayag ang atong ugma. Puro gina para makabatuntag nindot nga kaugmaon, labi na sa atong pamilya, sa atong mga anak. Amen? Mao gina atong laraw, natay mga laraw, igsoon. Apan atong timan-an igsoon, nga bisag unsa kanindot atong laraw, unsa kahabog atong laraw, mas habog gina ang laraw sa Ginoo. Anuman, unsa ingon sa balang kasulatan, no? Ingon nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, no? Dili gid na mahitabo igsoon nga atong laraw mutupong sa laraw sa Ginoo or mulapas sa laraw sa Ginoo. Ang laraw gyud sa Ginoo mas habog na kanunay. Amen. Ang laraw sa Ginoo, ang plano sa Ginoo sa itong kinabuhi igsoon, mas habog na kanunay kaysa gihunahuna nato. Kung naa kay plano nga dako, mas dako ang iyang plano. Kung naa kay plano laraw nga maayo, mas maayo gyud na kanunay iyang plano. Dili ta katupong, dili ta kalabaw sa laraw or plano nato. Ang plano nato dili kalabaw dili kalabaw ang atong laraw ug atong plano sa laraw ug plano sa Ginoo.
kanunay ginataas, habog. Amen. Mabitaw kabantay mo igsoon nga naay mga times itong kinabuhi nga nindot kayo itong plano, okay? Nindot kayo itong laraw para sa itong ugma, no? Nindot na kayo itong mga plano sa itong uyab, pero nagbuwag ta, nanatay engagement ring, no? Nagbuwag o kalit, di ba? Nindot na kayo yung paghinigugmay, pero nabuwag o kalit, no? Nindot kayo mong plano, grabe mong effort, kay mauna, pero, no? Na-disappoint ka sa ending, okay? So, ning graduate ka o college, pero pag board exam nimo nahagbong ka, di ba? Nipasar ka sa board exam, pero wapa kay item. Nibasar ka sa board exam, labi na sa criminology, nahog ka sa neuro, nahagbong ka sa unsa man dia, daghan sa medical. Okay? Kompleto na kang tanang requirements, pero wa ka na dawat. Mao na yung mga laraw na to. Okay? Nya mao na nga usay mag-question, dali ta kasabot, Lord, why you allow this? Nganong gitugot man nimo Ginoo? Pareha ning naitabo ganina igsoon itong giadto na mo sa Kalapi, Bohol katong naalagi atuang police officer nga nakala sa enkwentro. Istorya mi sa akong classmate nga iyang maguwa nga classmate na ko during my criminology days. Okay? Naghilak siya, gigakos na ko. Okay, suod man mi. Batch man gyud mi. So kauban mi og OJT sa NBI Cebu, kauban mi. Hilak siya, dangoy-ngoy siya diri sa kong lugar niya. Ako siyang giingnan nga, Brad, kanang kuan magot. Mao gini usahay, maglibog ta ba? Nganong gitugot sa Ginoo? Usahay, ngano, daghang tagpangutana nga, Lord, ngano man bata pa, buutan, ana bitaw, maglibog ta, pero atong timanan igsoon, si Lord aware sa panghitabo. Amen? Si Lord aware sa panghitabo. Ako naka-experience og ingana igsoon nga naay mga sitwasyon ba nga sinatin akong maglibog ko. Sa man ni Lord, nga nung gitugutan man nimo. So mauna akong himon igsoon, ako na lang pasagdan kay maglibog man ka. Kay bisag unsao na to igsoon, dili gyud ta katugkad sa kaalam sa Ginoo. No? Because our God is the God of wisdom. Tanawa yang gingon diri sa Balang Kasulatan. Ang akong laraw habog yun na kanunay sa inyong laraw, no? Dili gyud mahitabo igsoon nga ang atong laraw magkatupong sa laraw sa Ginoo. Okay? Dili gyud na pwede nga ang atong laraw mas muhabog sa laraw sa Ginoo. No. All the time, ang laraw sa Ginoo mas taas, mas habog na sa laraw na to. Maayo man imong laraw, imong plano, mas maayo ang plano sa Ginoo. Di ba? Ako igsoon sa una, daghan ko mga minyuonon nga babay. Kaslunon. Before, nangandam na pero nabungkag. Kay naday mas maayo, mas the best si Lord nga giandam para nako. Mao na akong asawa karon. Okay? Ingana ba no? Nay gitawag og redirection sa atong kinabuhi. Kay ngano man si Lord mangkod, kabantay mo ng Jeremiah 33:3. Okay? Usa ingon sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer you, and I will show you great and mighty things. Nga wala pa nimo na sinati, no? Great and mighty things, kay bulungang butang. Si Lord mga igsoon, once motubag siya sa atong pagampo, the best gina kay bulungan. Mao na ning ingon siya sa Balang Kasulatan mga igsoon karon sa Isaiah. Nga ang iyang laraw mas habog yun na. Kay the best man. Ang giandam sa Ginoo nimo igsoon nga future, the best. Mauna nga let God lead the way. Ayaw itugot nga ikaw ang magpanday sa imong ugma. Paanod lang ta sa plano sa Ginoo. If ever atong nindot nga plano mabungkag, if ever igsoon atong maayo nga plano mabungkag, then praise God. We don't have any what I mean is we don't have any right to question God. And we don't have any right to complain. Why? Because our God is so perfect. Dili siya masipyat nganong gitugot niya nga masakitan ta. Dili siya masipyat nganong gitugot niya nga na broken hearted ta. Wala siya masipyat nganong gitugot niya nga na-disappoint ta kay wala ta gidawat sa tong gipangaplayan. Nahagbong ta sa neuro. Mauna ning pasar ta og board. Wala tay item. No? Ning kuanta ning review ta, wata ka pasar og board, something nga, pero si Lord is aware. Aware kay si Lord sa atong gipangbuhat og naitabo sa itong kinabuhi. Ug mao ni gusto niya ipaabot karong kagabihon igsoon, ngang iyang laraw mas habog gyud na. Okay? Ug mao ni timan igsoon, once si Lord na ay i-close nga pultahan. Naana po na siya bag-ong pultahan nga ablihan. Ug dili lang usa ka pultahan, apil bintana, daghan kay nga opportunity na para i-promote ka. So many opportunities para i-bless ka.
Amen? Timan ini, again? Once itugot ni Lord, nga sirad-an, na closed door, usa ka box sa imong kinabuhi. Timan ha, mas habog ang plano sa Ginoo, ang laraw. Now, once i-close ni Lord ang usa ka door sa imong kinabuhi, dili na niya i-close kung wala siya giplanuhan nga mag-abli siya laing pultahan nga bag-ong pultahan. Aside from that, new open door and open windows. Daghang opportunity. Usara ka pultahan, gisirado. Pero naay bag-ong pultahan nga iyang ablihan para nimo. Apil bintana. Wow, more opportunity for you to be blessed. More opportunity for you to be promoted or to get nga ma-promote ka igsoon nga maangat imong kinabuhi, i-bless ka, panalanginan, pauswagon, pasinsuhon ka. Kay biblical man okay? Di ba? Ang laraw niya habog niya dako gid na, the best. Kung imo ning pamalandungan palawman mga igsoon, kanang giingon sa pulong sa Ginoo nga ang laraw sa Ginoo mas habog, the best na. Ang laraw sa Ginoo labing maayo para nimo. Ang laraw sa Ginoo igsoon pinakalami, pinakanindot, pinakatamis kaysa laraw nimong maayo. Amen. Mao na igsoon. Then next line. Ug ang akong una-una kaysa inyong una-una. Ang atong una-una mauna ni the best. Ang atong una-una mao ni maayo. Ang akong una-una, di ba na ako yung mga classmates sa criminology mga igsoon before. Ang ilang una-una mapulis sila pero karon nahimong bombero. Ang uban ingon mapulis ko, bay mapulis ko karon nasa jail officer. Classmate nako mga crime. Okay? Tungod kay usahay magunahuna ta nga mao ni. Usay ang atong hunahuna mauni, pero lain day pud ang hunahuna sa Ginoo. Sa gingon diri, ang hunahuna sa Ginoo iyang laraw, iyang hunahuna lahi kaysa gihunahuna nato. Amen. That is why ang pulong sa Ginoo nitong nas kagabion gipahinumduman ta nga dapat dili ta mabalaka, dili ta masakitan, dili ta ma-disappoint, dili ta ma-depress if ever ang atong mga laraw, ang atong plano igsoon, atong pangandoy wala na tuman kay mao ni atong timan-an. Ang laraw sa kaytas-an mulabaw gid na sa ato ang nahunahunaan. Ang laraw sa Ginoo mas dako kaysa gihunahuna nimo. Ang atong maayo napay labing maayo sa Ginoo. Ang atong the best gamay ra kay na sa Ginoo, mahal ta na. Si Lord pinaka the best ihatag para nato. Mao ning ingon sa mga igsoon. Ingon nga ang kalangitan habog kaysa yuta. Mas habog kanunay, mas habog. Take note, mas habog gid kanunay ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ganong mas habog, it means nga mas dako, mas lapad. Amen? Ako na ning gibalik-balik. Ang imong giampo, mangayo ra kag multicab, pero tagaan kag pick up sa Ginoo. Nga na na siya, mas dako ba? Mas the best. Ako tamang balikan na, Jeremias 33:3. Unsay ingon sa balang kasulatan? Tawgon mo ako motubag kanimo og magpakita kog mga kahibulungang butang nga wala mo pa na sinati. In other words, mga igsoon, once si Lord mo bless, once si Lord mo tubag sa atong pag-ampo, ang iyang ipakita na to, ang iyang itubag, kay bulungang butang, mao na dako. Okay? Mao na iyang gingon rin nga mas habog ang iyang laraw. Mas habog ang iyang una-una, mas better, mas the best. Amen? Nangayo kau gamay, tagaan kag the best sa Ginoo nga ma-surprise ka. Kay, kung magisgo tag kay bulungang butang, ma-surprise ka. It means, dili siya minimum. No? Talagsaon siya nga makaingon ka, wow, ikaw, tinuod, Lord? Tinuod bagid, Lord, nga maako ni? Tinuod bagid, Lord, nga mauni? Imo nang ihatag na ko, the best. Kung mauni, pangandoy sa Ginoo. Jeremiah 29:11. Diba? Sa may plano ni Lord, for us nga, saman, to prosper and not to harm us. Pauswagon ta niya, dili ta madaot. Dili pa rin ang uban nga ning uswag pero nadaot ilang relasyon sa Ginoo. Muuswag ta sa in every area sa atong ginabuhi. At the same time, dili madaot ang atong commitment sa Ginoo. His plans for us is for us to be prosper, not to harm us, to give us hope, paglaom, and a future. Di ba? Mao ni plano sa Ginoo. Kung dili lang kay mantinil ra nga ugma, hayag, nindot nga ugma. Kay mao man iyang gingon, di ba? Ang iyang laraw mas habog, nindot. Kung naman tay dako nga plano, mas dako iyang plano. Kung naman tay nindot nga plano, mas the best iyang ihatag nimo igsoon. Amen.
So ayaw kabalaka, ayaw question na si Lord kung masakitan ka. Ayaw question na si Lord. Lord, ngano maningingani man Ginoo? Ay kapuya man Ginoo, Lord. Ngano man Ginoo? Hago na kay ko, dako na kay ko gasto, ingani lang ang ending. Lord, dako na kay ko gasto atong bayhana Ginoo. Sige lang og libre, sige kog palod ato niya. Sige kog load, dako na kay ko gasto akong sweldo. Halos ihurot niya, pero nagbuwag mi, then praise God. Wala masayop si Lord nga nagbuwag mo. Naay mas the best nga gi-prepare si Lord para sa imo. Ana na, ngano man. Ingon si Lord all the time, every time. Habog kanunay ang iyang plano. Habog kanunay ang iyang laraw kaysa atong laraw. No? Ang iyang unahuna sa makanunay, lahi sa atong unahuna. Amen? In other words, ang ihapong timetable, iyang gusto, lahi sa tong timetable. Kita, sagara magdali-dali ta. Lord, gusto ko naada yun, ora mismo. Pero si Lord, no, wait. Amen? Wait, kay i-process sa tika. Kay gusto ko nga muantos ka. Gusto ko nga makatoon ka kung saan pagpailog, paabot, paghuwat. Ana na, si Lord, ikson lahi. Kay tao ramang guta siya Ginoo. Amen? Mauna nga, if ever na ay mga disappointment nga may tabos tong kinabuhi igsoon, pasalamati ang Ginoo. Kay maybe naay gitawag og redirection nga gihimo si Lord sa imong kinabuhi. Amen. Kay nagaingon ang balang kasulatan nga atong gisgutan karon igsoon, ang plano sa Ginoo habog gina. Amen. Pero ako igsoon, unsay akong plano? Daghan kong plano sa kinabuhi. Pero ning ending ko nga mahimong ingani. Nga makita ninyo sa live, ako mag-expect ani igsoon. Amen? No, daghang kaitag mga plano pero gibuak sa Ginoo, gibuak. Why? Gibuak sa Ginoo aron gusto siya nga ma-build up. Okay? Gusto siya nga mapanday ang iyang kabubuton. Kay iyang kabubuton labaw sa tanan all the time. Ang iyang kabubuton the best gina for us. Ang iyang kabubuton labing maayo na kaysa ginahuna nimong maayo. Amen? Ingana kanindot igsoon ang atong Ginoo. Dili tatagaan yag mantinel. Dili tatagaan niyag minimum. Kung dili the best for us. Amen. Anak ko tas Ginoo. Di ba? Di ba unsay ang ingon ako balik ko na Jeremiah 33:3? Call unto me and I will answer you and I will show you great, dagko and mighty things. Grabe nang butanga ikson di na basta-basta. So si Lord, once si Lord mutubag sa atong pag-ampo, dili tatagaag mantinil. Kung dili kanang mapawaw bitaw, What? Lord? Sure ka Ginoo imo ning gitugot? Lord, ako ana ni Ginoo ingana ang ihatag ni Lord the best. Amen. Labi na kanang matinud-anon tas Ginoo na po na kondisyon. Lain pod kung nangandoy ta og the best ni Lord. Nangandoy ta og the best future. Pero ang the best na to wala na to gihatag sa Ginoo. Parehara ko na to ako amahan ko na ako'y anak. Okay? Na ako'y asawa. Nami usa ka anak igsoon. Nya among anak mangandoy og mga butang nasay hihangyo namo. Syempre ang among gusto ihatag kana jung mga example ha. Ibutang talag amo man ang gipalitag cellphone kay na-honor lagi na. Example lang niya, akong anak mangayo og cellphone. Okay? Syempre kami parents, mga ginikanan, tagaan namo siya og the best. Labi na kung among nakit-an yang iyang gipakita namo nindot po gayang performance niya. Okay? Amen ba? Ingana na ikson, once makita namo nga ang pagkinabuhi sa among anak, nakapahimuot namo, nalipay mi kay buutan kaayo. Musugot-suguon, tagaan ako nagdabes. Di na namo palitan og cellphone nga dili branded, kana gyud ang dabes, garang mahal. Ingana sa datong Ginoo ikson. Kung kita nga mga ginikanan kamao muhatag og labing maayo sa atong anak, how much more our heavenly Father nga mao'y tag-iya tinubdan sa tanang butang, tag-iya sa panalangin. Amen. So once makita ni Lord nga kita usab matinud-anon nga nangalagad niya, kita igsoon matinud-anon nga ning serbisyo sa Ginoo, ato siyang gialagaran nga seryoso. Ang atong relasyon sa Ginoo na aduna kitay lawom or hingpit nga relasyon, tagaan gid the best niya. Amen. Unya mao gyud na iyang plano nato. Ang iyang plano nato igsoon sama sa iyang giingon diri sa balaang kasulatan sa the book of Isaiah. Ang iyang laraw kanato habog yun na kanunay. Taas. So, dako kayo plano igsoon si Lord sa tong kinabuhi, no? Lapad. Okay?
Ang imong plano magtinda-tinda ra kag sari-sari store nga gamay. Apan ang plano sa Ginoo lahi. Tagaan kag dako kay groceryhan. Amen? Ana ra na. Dako plano sa Ginoo. Di ba? Ana ra na igsuon kay ang gipangandoy ni Lord sa iyang mga maanak nga matinud-anon nga. Matagaan ta niya og hayag nga ugma. Matagaan ta niya igsuon og of course the best future. Ang ihatag niya the best kay ingon siya iyang laraw habog jud na kanunay, mas habog kaysa atong ginahuna. In other words, ang aim ni Lord for us is the best for us, the best future. That is why ako mong gi-encourage nga kinahanglan gusto mo na itag the best. Ato pong ihatag ni Lord ang the best. Ayaw tagai si Lord og mantinil or salin-salin. Ihatag ang pinaka the best ni Lord kung gusto ta nga the best ang atong mangko niya. Ang atong pinaka the best nga pagserbisyo sa panahon sa tigsimba, ayaw pagpalit late. No? Sa panahon sa tigsimba, late ka pirme, yan ang ngandoy kag the best future. Unsang pagkabutangan, oy? Di ba? No? Sa panahon sa mga ini activity sa church, pirminti ka late. Ipakita po na to atong pinaka the best nga pagserbisyo sa Ginoo. Kayo sa kaadlaw, atong matagamtaman ang the best future nga gidesign, okay, gidesign ni Lord para nato. Kay mao gina ang plano ni Lord igsoon. Again, if ever lang, no, if ever nay mga pangitabos tong kinabuhi nga di ka kadawat kay nasakitan ka, kay dili mao imong plano, na disappoint ka, kay dako kay gasto imong ginikanan nga mo review ka pero wa ka kapasar. Okay? Unya naay no way review nakapasar. Ikaw nga nagsigig review nya Kristohanon wala ka pasar. Nagpa-pre-request ka pero wa ka pasar pero timan ni igsoon. Tanang pangitabo na ay katuyuan, walay gitugot si Lord nga wala siya purpose. Og tanan nga iyang gitugot makaayo gina kaya tong Ginoo perpekto, wala siya plano nga makadaot. Okay? Og atong timan-an igsoon kani nga verse. Basa balik. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw. Usa man ang laraw? Plano, okay? Laraw, plano, pangandoy, tinguha sa Ginoo nato, ambisyon. Kanunay gina mas habog kaysa atong pangandoy. Mauna nga ayaw katingala nga ang imong plano, if ever imong plano mabungkag, madisappoint ka, why? Kay sa tanaw sa Ginoo, oy gamay ra na. Wala na sa akong plano. Napakoy mas maayo para nimo anak, why? Kay ako kang anak and you deserve the best. Mo nang tagaan ti kag the best. Ayaw na akong bungkago na. Kay di ko gusto nga pinangga ti kakaayo matinud-anon ka nako. Unya ka na ray mangko no. Napay pinaka the best para nimo anak, mauni. Okay? So aron imong matagamtaman anak ang the best, bungkagon sa nako niya. Kana imong pangandoy bungkagon ako sakit na masakitan ka pero mauni ti man iya anak. There's always a rainbow after the storm. Amen. Taliwala sa kasakit na itamis nga panalangin nga mubanos. I mean, taliwala sa dagkong unos na itamis nga panalangin nga mubanos. Ingana si Lord igsoon. No? So to all of the viewers right now, I want to encourage everyone. If ever na ay mga pangitabos tong kinabuhi nga sakit kaayo, dawata just praise God kay si Lord, He is working. Amen. Dili most of the time dili na nato masabtan ang plano sa Ginoo tungod kay malamon siya kayo. Unsa yung gingon diri? Habog yang laraw yang unahuna lahi sa tong unahuna. Mao nang dili ta ka-relate sa mahitabo. Dili ta kasabot ngano man si Lord, God of wisdom. Unsa ra guning kaalam nga naa nato? Di ba unsa gingon sa balang kasulatan? Wisdom of this world, kanang kaalam nga naa nato. Wisdom in this world is foolishness to him. So grabe ang level sa wisdom ni Lord. No, unsa ingon diri sayunan baka og habog pa kaysa ato ang laraw kay ingon nga ang langit habog pa sa yuta. Imagine ang langit habog kay di nimo makit-an. Okay? Ingana ang laraw sa Ginoo, dili na to masabtan. Dili unreachable. Lord, ngano man ni Ginoo? Oy nganong imo man ning gitugot nga dako naman kay kog utang. Lord, ngano ni Ginoo? Grabe disappoint jud kay ko Lord, na depress ko ana bitaw. Dili na to matugkad, dili na to masabtan kay ang plano sa Ginoo mas habog. Ang iyang unahuna mas maayo. Yang plano mas maayo, mas labing maayo. Imong maayo, labing maayo ang plano ni Lord. Manaigsoon, ako mong tagaan og kuana. It's just an encouragement to each and every one of us. If ever imong plano nga maayo mabungkag,
usaray bo pasabot ana, naay mas maayo nga plano si Lord. Nga gusto ni Lord nga mahitabo sa imong kinabuhi. If ever imong effort igsuon nga grabe na kayo imong effort nga ma-disappoint ka kay ang imong gi-desire wala nimo nakabot, and then magmaya ka dapat. Ngano man kay naay gusto si Lord nga mahitabo sa imong kinabuhi nga mas the best pa kaysa imong giplano. As what I have said, Igsod, ang aim ni Lord for us is the best. Why? Because we are His son and daughters, and we deserve the best for Him. Amen? So ayaw reklamo, ayaw pa, Lord nga no, man Ginoo, ako na ko gasto. Habi ba na kog siya na akong minyuan, Ginoo, kasayang sa akong gasto. No, sayang, no. You deserve the best. Amen? Mao na Igsoon nga praise God kung if ever gigbungkag sa Ginoo imong plano. If ever na disappoint ka kay imong plano, wala na ko ambita, wala ni success. Usa lang ang pasabot na Igsoon. Gibungkag na sa Ginoo for redirection. Kay gusto si Lord nga iyang plano nga nindot kaayo matuman sa kinabuhi nimo. So if there's anyone right now nga nagtan-aw, ingana imong nasinati karon, then praise God for that. Pasalamati, you should be grateful to God. Why? Pasalamati si Lord. Nga naman, kay iyan ang gipanday karon og sugod. Ang maayo, ang labing maayo, or ang the best nga gidesign niya nga future para sa imuha. Kay si Lord, dili kadawat. Pinangga og kas Ginoo, matinud-anon kang anak sa Ginoo. Dili kadawat si Lord nga ingana ra imong future. Minimal ra kay na, minimum, gamay ra kay na. Naay labing maayo anak mo, maunang aron imo ning makuha anak, bungkagon na nako. Okay? Kaya di na mabungkag, dili man po mabuild, wala man po mapanday. Kung dili na mabungkag, walay matukod. Kuha ninyo. Again, kung dili bungkagon imong maayong plano, walay matukod. So ang gusto ni Lord, ang imong mga plano nga nindot kay bisag unsa pa na kanindot Igsoon, dili na katupong sa kanindot or kalabaw sa kanindot sa plano sa Ginoo para sa imong kinabuhi. So if ever Igsoon nga nagtanaw karon diri, okay? Nga imong plano gibungkag sa Ginoo. Ang imong engagement ring nahimong suffering. Okay? Nahimong pagantos ba? Ang imong mga pangandoy nga nindot kay abi nimo hayag na nangit-ngit og kalit. Pasalamati ang Ginoo. Nganuman, gibungkag ni Lord kay gusto niya nasa pandayon. O ang iyang pandayon ang pinaka-the best nga iyang gidesign nga future para nimo. Amen? Ingana si Lord Igsoon. Again, His ways are higher than our ways. His thoughts is different than ours. Mas dako, mas the best, mas lapad, mas lawom ang plano ni Lord kaysa atong plano. Labaw tanan, ang plano sa Ginoo para nato hayag nga ugma para nimo ug sa imong pamilya. Amen. So ayaw ka discourage Igsoon. Ayaw ka dismaya if ever nabungkag imong maayong plano. Kay gusto si Lord nga iyang ako na ning gibalik-balik kung way tumpagon, walay gubon, walay pandayon. Kung walay gubon, walay tumpagon, walay pandayon si Lord. So for you, for us, nga atong makitaan atong maayong kaugmaon nga giandam ni Lord, kanang gidesign gyud ni Lord, kanang imong love story nga gi-write, gidesign ni Lord nga love story. Gusto ka nga makitaan nimo? And then pasalamat. Pasalamati ang Ginoo kung nabungkag imong plano. Why? Gibungkag na kay naa siya sugdan og panday. Og mao na ang pinaka-the best nga ugma nga iyang gidesign para sa imuha. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you for your word this evening, Lord God. Salamat sa lain na usab nga topic, lain na usab nga mensahe nga imong gipaabot namo. Imo ming gipahinumduman kung unsa ka habog sa imong laraw. Kung unsa ka nindot nga imong plano sa matag usa ka namo, Lord God. Dili ka gusto nga among maangkon is mantinil ra Ginoo. Gusto ka nga the best imong ihatag or maangkon namo Ginoo. Kay imo ming mga anak nga palangga kaayo. So Lord God, salamat kaayo Ginoo. Imong word Ginoo, imong pulong tinuod Ginoo, madugay o madali matuman gid kini. So nag-ingon ka Ginoo nga ingon nga mas habog ang kalangitan kaysa yuta, mas habog, mas dako, mas nindot, mas maayo, mas lapad ang imong plano
ang imuhang hunahuna, ang imuhang pangandoy sa among kinabuhi. Hayag kaayo. Kung ang among pangandoy Ginoo, na may mga tinguha karon desire nga nindot hayag, mas hayag pagyud ang imong plano. Dili katupong na sa kahayag nga plano nimo sa among kinabuhi. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, if ever Lord God, kung naaman na viewers karon nga bag-o pa lang siya na disappoint kang iyang plano, wala matuman. I mean, ang iyang gusto mahitabo, wala nahitabo. Apan Lord, salamat sa imong word of comfort nga imong gipasinati namo karon. Kay once wala day mahitabo na bungkag among plano, naa day kay pandayon nga bag-o nga plano. Og kana nga plano mo ay pinaka the best para namo, Ginoo. Thank you Lord God, Heavenly Father, thank you so much that you are indeed a loving Father. Dili ka gusto nga imong mga anak, Ginoo, mantinil rang mangko na mo, kung dili gusto ka nga labing maayo ang among masinati. So Lord, thank you for your word. Nagahatag na mong paglaom nga dili mi angay maguol, dili mi angay mabalaka. If ever ang among gitinguha wala na mo nagkuha, if ever kung ang among gilauman wala na mo nadawat, Lord God, tungod kay imo lang day may gitagaan og redirection. Kay gusto ka, Ginoo, ang imong plano mao'y matuman sa among kinabuhi, Ginoo. So Lord, thank you. Salamat, Ginoo, sa mga closed doors nga imong gitugot. Kay naaday mga new open door nga imong ipakita kanamo, and then of course at the same time mga open windows. There are more opportunities for us nga i-promote. More opportunity for us, Lord God, nga mas ipaangat ang among kinabuhi. To be blessed, Lord God, by you. So Lord, thank you so much for that. I pray nga kining mensahe nga among nadungog karon, Ginoo, dili kini mulabayn kawang. Apan kani nga mensahe may naghatag kanamo comfort, Ginoo, nga sa panahon sa among disappointment dili mi angay mabalaka, kay naaday kay bag-ong gipanday nga the best para kanamo. Thank you God, thank you Holy Spirit. Thank you for your presence, thank you for your word. So Lord God, this time again we continue to pray sa among mga kaigsunan nga naa sa laing nasod, mga OFW, mga seaman, tanan na ni Lord God, mga kapulisan, mga military, tanan, Ginoo, mga inmates, Lord God, padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, Ginoo. Padayon kapag pamuhat sa ilang kinabuhi, Lord God. General na ni Lord God. I pray in Jesus' name. Unsa man nga area karon sa ilang kinabuhi, unsa man, Ginoo, karon ang area sa ilang kinabuhi nga nagkinahanglan sila og milagro gikan kanimo. Nagkinahanglan sila sa imuhang hikap, Ginoo. Nagkinahanglan sila sa imong gahom, sa imong pagpamuhat. Then Lord, I pray it in Jesus' name. Mulihok anang dapita, Ginoo. If ever nanginahanglan sila protection, protektahay sila, Lord God. Nanginahanglan sila mayang panglawas, tagay kaayuhan sa balatian. Nanginahanglan sila financial breakthrough, ibo-bo, Ginoo, ang financial breakthrough in Jesus' name. Nanginahanglan sila kalawasan sa tibok panimalay. I declare salvation upon them in Jesus' name. Nanginahanglan sila promotion, I declare promotion in Jesus' name. Nanginahanglan sila bag-ong trabaho in Jesus' name, I declare more opportunity for them in Jesus' name. Ang wamban diha, Ginoo, nanginahanglan nga maduol pagyud kanimo kay nagluya na, Ginoo. Nawa na ilang first love, Lord God. Tabangi sila nga ma-renew, ma-restore ang ilang kadasig, ang ilang first love diha kanimo in Jesus name. Thank you, Lord God. Nga ikaw nga Dios, nakita nimo ang among kahimtang karon, among sitwasyon. Ug kahibalo ka ug unsay pinaka the best. So Lord God, I pray muliho ka, mamuhat ka sa area sa among kinabuhi nga need imong milagro in Jesus name. Thank you, Lord. Salamat kayo, Amahan, and this time, Ginoo, among paabuton ang mga dagkong butang, kahibulungang butang, mga milagro nga gikan kanimo, amo kining paabuton sa kanunay uban sa dakong pagtuo. Himo lamang kaming angayan, himo aming kapiyalan sa imong panalangin, himo aming kasaligan, Ginoo. Kay nasayod kami nga dili sad minimo bubuan kung dili pa mi angayan. So Lord God, himo aming good steward of your blessing aron imo ming kapiyalan sa panalangin. Again, pabuto na mo ang mga dagkong butang gikan kanimo, mga milagro nga dili namo katuuhan, Ginoo. Pabuto na mo uban sa dakong pagtuo. Mao kining among pagampo, Amahan, amo kining gipangayo o gipasalamatan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God, to God be the glory. Woo! Salamat sa Ginoo. This time, akong ibalik tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Diyos. Salamat sa inyong
pag tanaw igso, no? Salamat sa iyong pagpaminaw. Okay? That's all for tonight. See you again tomorrow. Salamat, Pastor, sa pagkugi ug share sa word ni God. Himaya sa Ginoo, Sister Himaya, ug kadungganan sa Ginoo. Okay? So, all the glory and honor again, ibalik na to nako sa tong buhi nga Dios. Walay relihiyon na isa. Walay tao, walay pastor, walay simbahan, kundili si Lord ra gyud. Amen. So, gabi na. I pray nga sa tanan nga mga nasa Asian country karon sa tanan nga mo pahulay, okay? I pray na i-declare nga ang protection ni Lord, ang iyang presensya magauban ka nato. Bantayan ta sa itong mga tulog. Ug sa uban nga naa sa lain-laing nasod karon nga adlawan, buntag, udto, hapon, ubanan gyapon mo sa Ginoo igso, no? I pray nga this gonna be a fruitful day, no? Tanan ninyong mga buhat sa kamot, paboran, panalanginan sa Ginoo, inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. Amen. Praise God. So, mga brad na ko diha, brad, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay, that's all for this evening. Anyway, salamat sa tong again mga subscriber na to, no? Salamat sa tong mga star senders unsa man diha. Salamat kay tanan sa inyong padayon nga suporta sa tong live, okay? So, again, I just want to encourage everyone to invite your friends and loved ones to follow our page para ma-bless pud sila igsoon, para makadungog pud sila sa pulong sa Ginoo, mensahe sa paglaom, makasinati pud sila sa presence ni Lord. Amen. So again, that's all for tonight. Ang akong ikabilin kaninyo igsoon kabalo na mo kanunay lang tang ampo. Ako nagampo ko ninyo kamo sad pagampo uban ni sa pagamping. Okay? So good night everyone. Good night everyone. God bless. Again, to God be all the glory. Keep safe. Amen. Keep safe everyone. See you tomorrow.